Efeso 3 versikulo 20. Daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato. Og mao'y makahatag og mas labaw pa sa atong pangayoon ug hunahunaon. Sa kanunay igsoon ato gayon dayigon ang Dios sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Og dili kay kita mo biya og motalikod ngadto sa Ginoo. Hinumdumi igsoon nga ang tanan nimo nga pangayoon mohatag ang Ginoo ug mas labaw pa niana nga mga panalangin sa imong kinabuhi. Mas labaw pa sa imong gipangayo ug sa imong gihunahuna. Salig lang kanunay sa Ginoo igsoon na ay sakto nga panahon alang sa tanan nimo nga giampo sa Ginoo. Ayaw pagpakawala sa paglaom, ayaw biya sa Ginoo, ayaw talikod sa Ginoo, ug ayaw pagsultig dautan sa Ginoo. Kung dili padayon sa pagampo, padayon sa pagpangayo sa Ginoo, ang Ginoo igsoon dili gid siya bungol nga dili makadungog sa imong pagampo ug dili makakita kung unsa ka ka-faithful ngadto kaniya. Dili gayud katalikdan sa Ginoo igsoon. Usa padayon sa pagdaig, padayon sa pagsimba, padayon sa pagpahimuot sa Ginoo. Hinumduman nato sa kanunay igsoon nga ang Ginoo mohatag gayud labaw pa sa atong gihunahuna ug labaw pa sa atong gipangayo ngadto kaniya. God bless sa tanan.